Uluhan sa mga balita, kapulisan sa Lapu-Lapu, gipasidunggan, kontraktor, ipa-blacklist, gidaghanon sa tao sud sa Plaza Rizal, limitahan, vaccination sites abli hangtod sa Sabado. Mga mananaog sa I Just Got Vaccinated photo contest nakadawat og 1,000 ka pesos. Ug alang sa atong ahong cares, tricycle driver na operahan na. May adlaw mga Oponganon, adlaw karon nga Lunes, Hulyo 19, tuig 2021 dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako si Morgan Anthony Bautista, magatod sa mga nagunang balita sa Lapu-Lapu Weekly News. Gipahalipayan ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Daong Chan ingon man sa pangu sa Office for Substance Abuse Prevention kun Close-Up Garilao ang 11 ka mga sakop sa City Police Office nga gipanguluhan ni City Director Police Colonel Arnel Banzon. Kinihuman sa malampusong duha ka operasyon sa kapulisan batok sa ginadiling drogas. Nahitabo ang unang operasyon nitong Mayo 21 ning tuiga diin kapin sa 13.8 milyones pesos nga kantidad sa shabu ang nasakmit. Ug laing operasyon nitong Hulyo 7 diin moabot sa kapin sa 27.8 milyones pesos nga kantidad sa shabu ang nakuha sa kapulisan. Ako kayo og epekto sa kinatibukan, no? Kay daghan ang dili na magyabag kaning illegal na drugas. So wala na pagsalamatun ta sa ato ang kapulisan sa ilahang bugkanon o kapilunanon na kampanya batok nining illegal na drugas. Tungod ni ini, may rekomendar si Mayor Chan ngadto sa konseho sa dakbayan nga mopalamang og resolusyon nga nagtugod sa iyang buhatan nga motunol og cash incentive sa moong dalaygong buhat. Of recognition given to siya ka certificate of recognition to Lapu-Lapu City Police Office in recognition of exemplary work and performance of duty which resulted to the arrest of one of the suspects listed as regional priority top 10 last May 21, 2021 for violation of Republic Act 9165 in relation to simultaneous anti-criminality law enforcement operation which yielded 2,033 grams of crystals methamphetamine hydrochloride with a standard drug price amounting to 13.8 million. And last July 7, 2021 yielded 4.1 kilos of crystal methamphetamine hydrochloride with a standard drug price amounting to 27.8 million. The cities hereby issued this certificate of recognition as a token of appreciation for your dedication in pursuit against illegal drugs and criminality. Given this 40th day of July 2021, Lapu-Lapu City, Philippines, signed Honorable Jonard Ahong Chan, City Mayor. Samtang si Police Colonel Arnel Banzon siyang bahin mapasalamaton sa gihatag nga pasidungog sa kagamhanan. Siya misaad nga mas maningkamot pa ilang puwersa og pahugtan papag-ayo ang kampanya sa illegal nga drogas. Kami sa Lapu-Lapu City Police Office mapasalamaton labi na kang mayor tungod kay iyang na-recognize, no, ang amo ang paningkamot, ang effort namo batok sa illegal nga drogas. Ug kaning gihatag niya karon nga recognition o cash incentive, no, naghatag pa, no, nagkuha pa na mo panikamutan pa, no, sa ato ang kapulisan ang ato ang kampanya batok sa illegal na drogas. Pasalamat kami nga na-recognize ni Mayor o sa Lapu-Lapu City Government ang among effort. Ang unang ipaabot sa tanang katawhan sa napagsabi na sa siyudad sa Lapu-Lapu na ang kapulisan ninyo sa Lapu-Lapu wala matulog, no? Sige mi og mga among kampanya amo paninghimusgan with this recognition nga na-receive namo. We will do more, no? We will strive more para santa nato ang ang kaning illegal nga droga dinhi sa atong siyudad. Dugang pa ni Mayor Chan nga tuyo sa iyang administrasyon nga dasigo ng law enforcement nga moabag sa iyang tinguha nga kaminusan ang illegal nga droga sa dakbayan sa Lapu-Lapu.
Naglaraw sila Lapu-Lapu City Mayor Junior Daong Chan nga mo rekomendar batok niya itong kontraktor nga nagkaot og drainage ductlin sa kalsada sa Barangay Pahak nga i-blacklist sa talaan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Kini gumika sa dili maayong reputasyon sa infrastructure project ilabi na sa dakbayan sa Lapu-Lapu diin sila mo'y gitugyanan sa Department of Public Works and Highways sa maong proyekto. Napungot si Mayor Chan sa diyang duha na kahigayon nga natagakan og sakyanan ng ilang kinaot daplin sa kalsada sa Sitio Bliss, Barangay Pahak. Usa ka AUV og tricycle nga unit ang nahulog sa maong kinawot. Unang nahagbong ang AUV sa gimaneho nga usa ka Korean national niadtong hinapos nga bahin sa Hunyo. Nasundan sa tricycle nga natagak sa lungag niadtong Hulyo 11 din ang city government maoy nag-atiman sa pagpatambal sa mga naangol. Yeah. Walay ato ang pagkabuhaton. We will recommend this kind of contractor na dili maayo mo trabaho, no? In fact, sa akong naibawan lang, doon na pailain nga proyekto na iyahagyapon na until na o pagli ko na masundin kining another drainage project. Nagdaom si Mayor Chan nga misanong na ang kontraktor sa rekomendasyon sa City Engineering Department nga butangan og barriers o ali ang lungag aron makabantay o malikay sa disgrasya ang mga motorista. Gikatakda ang pakigtagbo ni Mayor Chan sa mga kontraktor o representante sa DPWH. So I already talked to the district officer of the DPWH 6th District. Because this is under their supervision. So to call the contractor. So munang naka-schedule din niya ato kami tulo DP ang contractor diri sa akong opisina para pag panubag sa maong insidente o pag tubagsad sa mga tao nga nangaangol sa mga pagtagak sa mga drainage. Nanawagan si Mayor Chan nga padali og guman ang maong proyekto aron dili makamugnaw kahasol sa mga motorista nga musubay sa mga agyanan. Ilabi na ang kabalakang adunay laing disgrasya nga resulta sa pagpabaya sa maong kontraktor. Aron nga kalikayan nga hugpaan na sa daghang manuroyay ang bagong abli nga Plaza Rizal sa Barangay Poblasyon, gipalimitahan ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Daong Chan ang gidaganon nga mosulod sa plaza. Niatong Hulyo 11 may respondi ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ubos sa pagdumala ni Nigel Banyasya sa diyang midagsa ang daghang tao sa plaza. Gipapauli ang mga tao nga misugwak na sa dalan, dihang wa motuman sa physical distancing. I have already an announcement that last Monday na we limit the number of individuals na mo sulod sa ato ang plaza, mutanaw sa ato ang mga labi na sa show na to sa ato ang musical fountain. We only required 600 per night. This 600 per night is divided by 4. So we only allow 150 individuals na makasulod sa ato ang Plaza Rizal. The remaining, amto sila maabot sa ato ang Lapu-Lapu City Auditorium. Matod pa ni Mayor Chan nga 600 ra ka mga tawo matag adlaw ang mamahimong pasudlon sa plaza. Gipaibaw sab nga sirado ang plaza sa adlawng Lunes nga mo'y schedule sa pagpanlimpyo sa pasilidad. Katong nagedad sa 5 anyos pataas ang gitugutan nga makasulod. Samtang anhi ang dugang paibaw og schedule sa dancing fountain. Panawagan sab ni Mayor Chan sa matag Oponganon nga dili pasipad-an o pag-vandalize sa mga gamit diha sa mga pasilidad aron nga mulungtad kini og dugay. Aron mapaspasan ang pagpamakuna, abli na hangtod Sabado ang tulo ka dagkong vaccination site sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nagsugod ni atong Hulyo 17. Nakita ni Mayor Junior Daong Chan nga dili makalugar ang ubang Oponganon ilabi na kadtong anaa sa priority group nga A4 o mga essential economic workers gumikan sa oras sa ilang trabaho. Maong gi-extend ni Mayor Chan ang operating hours sa mga vaccination sites sa Hoops Dome sa Barangay Gunob, City Auditorium sa Barangay Poblasyon ug Island Central Mall sa Barangay Ibo.
Ninimbag ulang giablian nga Island Central Mall nga maka-accommodate og 600 ka mga individual, samtang 1,200 ka mga individual ang ma-accommodate sa Hoops Dome og 1,200 sub sa City Auditorium. Giangkon usab sa mayor nga kini aron makuha sa dakbayan ang target nga vaccinated population sa dili pa matapos ang tuig og normal na makaselebrar og Pasko ang mga Oponganon. Gipaibaw usab sa mayor nga kasamtang gisira ng vaccination site sa Agos Gym o Gunob Elementary School. Giawag ang tanang Oponganon sa wala pang nabakunahan nga magparehistro na online sa lapu-lapu-city.vims.com.ph. Ni pagawas na og listahan sa 20 ka mga tawo nga midaog sa I Just Got Vaccinated photo contest. Among mga napilian nga winners makadawat og certificate ingon man sa 1,000 cash agi og palipay ni Mayor Junior Daong Chan. Kini gihimo ni Mayor Chan aron pagdasig sa matag Oponganon nga magpabakuna kontra COVID-19. Among mga winners igo lang mi-post sa ilang kuha nga hulagway samtang sila gibakunahan ngadto sa official Facebook page nga Junior Daong Chan. Niadtong Hulyo 14, personal nga gitunulan ni Mayor Chan ang ganti nga 1,000 pesos cash ngadto sa tanang mananaog diin ang awarding gipahigayon sa City Mayor's Office sa Lapu-Lapu City Hall. Ang mga individual protektado na sa coronavirus, nakakwarta pa. Ani ang listahan sa mga mananaog? Dugang pa sa mayor nga adunay kaduang hugna sa maong photo contest. Busa katong sa wa pa makaparehistro alang sa pagpabakuna. Parehistro na online sa lapu-lapu-city.vims.com.ph. Gipaibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Daong Chan nga malampuson nga naoperahan ang katong tricycle driver kansang gimaneho nga unit na hulog sa gikaut nga drainage project sa barangay Pahak niadtong Hulyo 11. Kasamtangan nagpaalim si Alito Hukdong sa iyang operasyon sa Bukton human kini mabali human sa maong aksidente. Lakip ang asawa ni Hukdong ang naangol kinsa sakay usab sa maong tricycle niadtong higayuna sa dihang mitadlas sa kalsada sa Sitio Bliss sa barangay Pahak. Ang kagamanan sa Lapu-Lapu mo iniabaga sa operasyon ug pagpatambal sa mga nangaangol diha sa City Hospital. Sa dihang kontraktor nga hingtungdan wa pa motunol sa ilang abag. Mapasalamaton si Mayor Chan ngadto sa Hospital Administrator Dr. Ronald Porto nga nangunay sa pagmonitor sa kahimtang sa maong pasyente. Nanawagan si Mayor Chan sa kontraktor nga manubag sa ilang kasaypanan human sa sayon lang nilang gibayaan ang lawom nga kinautan nga way tabon o ali. Ug mao kadto mga nag-una og mahinungdanong balita sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa mga update, i-like ug i-follow ang Facebook pages sa Junior Daong Chan, Lapu-Lapu City Chan Administration ug Lapu-Lapu City PIO. Ako si Morgan Bautista, mag-uban tagbalik sunod semana sa Lapu-Lapu Weekly News.